Sa karon na to ang ako i-try ang katong akong gi-order nga Naturerepublic sa Aloevera, this one and this one. By the way guys, kani nga video only ang Aloevera soothing gel lang una ang ako ang himuan og review ha. Ako di siyang i-try karong gabi and then let's see unsay akong impression about this product. Kita man ako sa YouTube, daghan na kay kong nakita nga very good reviews about sa Aloevera. So nag-decide ko nga mo-order. So I ordered this product sa iherb.com na website. Ako ibutang sa ubos sa description ang iyahang link guys para ganahan mo try. Order mo dito. Let's start. Excited kay ko mo try ani guys. Siguro na notice ninyo akong tingog is medyo lain siya nga ubos ra kaayo niya hilay because it's very late now. It's already 10:30. So let's open this one now. So there. This one is 300 ml. 300 ml siya. So daghan siya. Actually guys, daghan siya. I don't know kung sa kadugay na ko siya mahurot. Pero, so let's open na. Siya lain nga tabon. So, ang pagkuha. Ito. So, na siya lain nga tabon. There you go. Uy. Jelly. Kay siya o dating. So, there. Dili na ito kabasig mayab po. Actually, guys, na nag-ingon nga before the mo ni siya gamiton, imo ibutang sa ref para before nimo siya gamiton, ibutang mo sa ref and then paggamit na kwaon na nimo and para soothing kaayo siya effect bugnaw. Pero sige lang, next time. So diri na ko kwaon kaya diri sa yang kuan kay sayang. So kanimo akong unahon. Butang. So guys, labugnaw kay siya. Humot. Wow. Hala. There. So, di sana ako daghanon. Kaysa uban nga video po ako nga nakita. What they did is butang sa nila ang first, murag first coat ba? Nipisa daw sa primero dan ilang wait sila mga pila ka minutes para mo absorb jud ang gel sa imong face. So, tama na to sa mata. So, there. Lami kay siya. Lami kay siya. Lami kay siya ang iya bitang scent kay kanang fresh kayo. Nakakabitang bisag wa kay ligo. Murag ma. So, there. Humot kay siya. Ganahan ko lami kay siya. So, gusto siguro ta kanang madali ang results. Gusto yung resulta ninyo. Kasi pwede na to kaon. Pwede ka tilawan. Anyway, so wait tag mga tawad. So, ato na po siyang second coating. Tangan na to guys. Diri ragyapon ako gikuha kay sayang. Bugnaw gyud siya, lami siya ibutang sa naong. Wow. Wow gyud be. As in. Ako siya, itulog overnight na ako siya sa akong naong. Uman na ako siya i-wash. So, let's see guys. Kung unsay, uy, labi ka ayaw siya. Labi ko gusto mong butang. Kaya humot kay siya be. So, uman ako siya. Sleeping mask. Look! Dami kayo siya. Hindi siya kaunon ba? Hindi ko ganahan mundang.
So, ano siya guys? Butang na to sa tuliog. Oh my god, lamig kay siya. So, ibutang din ako ni siya og ref karon. So, ano siya? Ang sobra guys nga katong nasa akong mga kapalaran. I-atang ni siya i-rub set na to sa tuang kamot. Sa tuang hands. Para kay moisturizers man ni siya. Nabasa sad na ako guys nga ang aloe vera is daghan kay benefits. So, that's it guys. And I'm gonna head to bed. See you tomorrow morning. Okay? Bye. Good night. So there you go guys. It's my first impression on this product when I wash it this morning. After that, na-feel na ko nga ang skin is very, very soft, and then it feels radiant. And you know guys, nga nung ni-stop ko atong akong previous nga skincare, nga beauty products, it's because nanggawas ang pores sa ako ang nawong. Pero the first time nga gigamit na ko ni siya gabi, gi-overnight na ko siya, and then kaganiya sa buntag ako siyang wash off. So guys, believe me, the best siya. I don't know, wala, first pa na ako siya nga gamit kagabi. Karon I have this also on my face. I use it as a moisturizer. And then nabasa po na ako guys nga kanidi siya, pwede siya himo-himoong base before ka magbutang sa imong makeup. So you can use it every day. Daghan na kaayo siya og good reviews. So since first time pa na ako ni siya, first day pa, first night, last night. First impression, thumbs up. I think na ani baligya sa Watson diha sa Pilipinas. Kay diri man god ako ani siya gi-orders online ra kay wala ni siya diri sa mga tindahan sa Norway. So pero sa Pilipinas, daghan kay ni siya sa Watson. I don't know na pasawban siguro nga mga sa online sa Shopee. I think they have there also. Naapod ni siya sa Lazada. So just try lang guys kay ako na amaze gyud ko sa iya ha. Tips di ay mga ter nga kanang before magamit ani ibutang din siya sa ref. My first impression on Naturerepublic soothing gel, Aloevera 92% soothing gel. Amazing. I love it. I think they have also cream. Naapod sila katong mist, katong i-spray lang sa nawong. I think naapod sila toner. Wala lang pa ko ka-order. Kaya ang akong siguro is this one. Ang soothing gel. So, that's it guys. Thank you for watching. I see you on my next video. My next upload. Thank you for watching. Bye!